Nagpapasalamat kami sa kinabuhing gihatag kanamon, sa kalipay nga among gipati, sa among pag-ampo Ginoo dunga kami. Okay, mayong buntag ato tanan mga igsoon kong tigpaminaw. So another brand new day nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Musa igsoon, lahutay, padayon, mo gitawag diha nga intimacy diha sa Ginoo. Musa i-acknowledge kanunay ang iyang presensya ug ang balang espiritu sa Dios para atong ma-apply kanunay sa matag adlaw. Sa igsoon, ayaw jud kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Kaya nagingon ang Dios, in all circumstances, give thanks to the Lord. It is the will of God. Kung saan ini kabuntagon, i-read itong kagalingon, kay magtuon tayo igsoon saon pag-ampo diha sa Ginoo. So naaydugang kasayuran para makabaluta unsaon pag-ampo diha sa God the Father nga naglingkod diha sa trono sa Dios dito sa kalangitan. Okay, at napagasugan igsoon, giingon diri unsaon pagpalambo sa imong mga pag-ampo. Okay, so kinahanglan jud kabaluta igsoon nga mao nay pinaka main point, prayer. No, giingon sa pulong sa Dios, the prayer of a righteous person is holy and acceptable to God. So kadlawon pagani mibangon na si Jesus og milakaw, migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nag-ampo didto. Marcos 1:35. So kung mahimo igsuon pangita kag lugar nga asa ang kanang peaceful nga area, kana bang walay makadisturbo sa imong mga pag-ampo. Mo na igsuon kung mahimo mo mata kag sayo para sa pag-ampo nga wala pay mga disturbance sa palibot. So pray. That is the perfect weapon in this world. Kinahanglan mainampuon kita. So natay pagabuhaton igsuon para ang atong mga pag-ampo dili mabalda o dili mapaingon sa lain. So ang purpose sa pag-ampo na ay pamaagi para kita mahimong worthy, no, angayan ug dunggon sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Number 1, unaha ang Dios, unaha ang Dios, una ang uban. So mao nay ayha ang uban, no, unaha ang Dios, ayha ang uban. Okay, so ingon si Ginoong Hesus nagkinabuhi una sa iyang amahan, usa mibuhat sa ubang mga butang. So Marcos 1:35, siya ang atong ehemplo. Daghan kaayo kitang buhaton kada adlaw, pero ang pinakauna nato nga tulumanon mao ang pagpangita sa naong sa atong amahan nga atoa sa langit. Kinahanglan ang Dios maasoy, maoy anaa sa atong mga panghunahuna, pagmata nato sa buntag ug dili ang atong pamilya, trabaho ug uban pa. Siya ang atong unang kaistorya. Una kita nakatulog ni anang gabi ug siya usab ang una natong maistorya pagmata nato sa buntag. Ang pagpailalom ug pagmintinar sa atong relasyon sa Dios mao'y una natong gipakabili labaw sa tanan. So gipasabot diha unaha gyud ang Ginoo. Mariper usab kini sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God, kay way laing nga naglingkod sa gingharian sa Dios mao ang God the Father. Ug nausab ang usa ka persona nga mao si Lord Jesus Christ. He is the image of the invisible God. Ana igsoon siya pod ang dalan kamatuoran ug kinabuhi paingon ngadto sa God the Father. Ug ang balang espiritu mao ay magatudlo, magagiya, magalamdag, maguban kanato sa atong pagnagsikay-sikay sa kalibutan. Busa kumpleto igsoon ang pag-ampo diha sa espiritu, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit nga persona. Kay bisan asa ka mag-pray na anang tulo, paingon na sa God the Father.
nga mao'y creator sa heaven and earth. Okay, so natin so makita na to ang naong sa atong amahan nga atoa sa langit, mao nay purpose sa atong mga pag-ampo. No, so naatay gitawag pod nga takna sa pag-ampo na ay mga prayer time. Ingon diri si Ginoong Hesus kadlawon pa nag-ampo na. Makaampo kita sa bisan unsang oras pero maayo gyud nga mohatag kita og panahon sayo sa buntag. Si Haring David nagapangita sa Dios matag buntag, Salmo 5:3. Mausab si propeta Isaias ginapukaw sa Dios matag buntag o ginapagkikistoryahan. Inoon dili lang kita sobra ka istrikto niini nga bahin pero ang punto nga aduna kitay sakto nga panahon nga atong igahin sa mga pag-ampo buntag baka na udto o gabi. Si Daniel gani nag-ampo katulo sa usa ka adlaw. Importante usab nga ang imong matakda nga oras o takna sa imong pagsugod o pag-ampo alas 4 sa buntag, alas 5, alas 6 unsang orasa. Sa panahon nila ni Pedro ug ni Juan alas 3 sa hapon ang ilang panahon sa pag-ampo nga hinugpong, no? Buhat 3:1. Parte kini aron atong maimpusar ang pagdisiplina sa kaugalingon ni anang orasa moampo gayud kita. Mga nagsuon prayer good, no, na ay proper time sa pag-ampo. Pagpili ana nga oras ikaw moampo ngadto sa gadapada. Gidugayon sa pag-ampo. So mao ni karon nga dili nga magbalik-balik taas kay nga pag-ampo. So na ay limitasyon sa pag-ampo. Gingon diri kinahanglan imo sang matakda ang gidugayon sa imong paghatag og panahon sa pag-ampo. Ug dili lang ang oras sa imong pagsugod. Kinahanglan aduna kitay tumong og pagplano sa atong pag-ampo. Pila ka minuto o oras ba ang atong ihatag sa pagkikinabi sa Dios matag adlaw. Sa panahon nga nag-ampo sa Ginoong Hesus sa Getsemani, iyang giagni ang iyang tulo ka disipulo nga moampo uban kaniya bisag usa lang ka oras. Mateo 26:40. Niini nga bahin ang usa ka oras nga pag-ampo hinangyuan pa lang atubangan sa atong Ginoo. Siguro dili dayon nimo maabot kana nga gidugayon sa pag-ampo pero nindot nga ang imong tinguhaon nga makahatag ka og usa ka oras nga pag-ampo matag adlaw. Magsugod ka siguro og 15 minutes karon, 20 minutes sunod adlaw, sunod 20 minutos sunod adlaw, 30 minutos sunod semana, 45 minutos sa ikaduha ka semana o isa ka oras na sulod sa tulo ka semana nga pagdisiplina. Magsugod ka sa gamay ngadto pataas, maabot ang panahon nga ang duha ka o tulo ka oras nga pagkikinabi sa Dios kulang na kaayo kanimo. Grabe suno. So pwede kani marag na pud sa gitawag retreat pas sa kaning fasting with prayer. No, mga naigsoon nga kinahanglan gyud ang pag-ampo. Okay. So, para pod madungagan, so na ay gitawag diha nga lugar sa pag-ampo. Asa ka dapit mag-ampo. Si Jesus miadto gyud sa waaw nga dapit aron moampo. Pangitaa og lugar nga dili ka madisturbo. Kung mahimo ka ng dapit diin dili mabalda ang imong pagdungog og pananaw. Si Daniel didto nagaampo sa iyang lawak. Adunay higayon nga si Pedro didto nagaampo sa itaas sa atop sa balay. Kung walay lugar sa imong balay, pangita og dapit sa gawas nga awaaw ug mingaw sama sa gibuhat ni Hesus. So naagay proper time sa mga pag-ampo igsoon. No, papuno sa pulong sa Dios. Sa pagkadaghan ang imong kahibalo sa pulong sa Dios, magkadaghan usab ang imong masulti ngadto sa Ginoo. Basa pud ta sa pulong sa Dios igsoon para kita na ay mga dugang nga pag-ampo. So at least igsoon hibaw na to karon nga adunay mga dugang kasayuran how to pray diha sa Ginoo. Ug salamat, God bless ka natong tanan.